Namatay samtang usa ang naangol human masunog ang ilang gitrabahuan nga gasoline station sa may Purok San Roque, Talibon, Bohol niadtong Sabado sa buntag. Matud ni FO3 Marvin Baay, desk on duty ug fire truck operator nga nagsugod ang sunog alas 6:04 sa buntag. Apan nadawat nila ang alarma sa sunog alas 7:09 sa buntag. Giisa kini sa first alarm ug nakontrolar ang sunog alas 7:40 na sa buntag. Naila ang namatay nga si Jos Ricafort, 18 anyos, pump boy, kinsa taga San Isidro, San Miguel, Bohol. Ug ang naangol mao si Tato Nembrad, 45 anyos, pump technician, kinsa taga San Vicente, San Miguel, Bohol. Ug kasamtangan nagpaalim sa Garcia Memorial Provincial Hospital. Matud ni FO3 Baay nga natanggong si Ricafort sa CR dihang mikuyanap na ang kayo. Apan si Nembrad daling nakaikyas, pinaagi sa paglayat sa paril sa luyong bahin ni ini. Padayon pang gisusi sa fire investigator ang hinungdan sa sunog ug padayon pa usab nga gisusi ang danyos ni ini.